og gipatawag ko didto nga mo na ana dire karon lang gid ang adlaw ko taman. So dili na ko kaya dol sa kadaghan sa nangabot, almost 35 to 40,000 ka mga tao ang nangabot karon. So ang gisakop sa parking nga area dili lang kini nga barangay kundi 5 na ka barangay ang gisakupan sa parking sa mga tao sa nagkalahi nga mga lugar nga gikag Manila. Sakop sa Pilipinas dol la sila diri tanan. So dili magid nako makaya ni og tambal. Ang ilaha manggod nga namasin sila dol nga maayo sila diri Okay. Hangyo lang nako sa DOH mga idol nga unta tagaan ko ninyo chance kay ako paghiling ramang gyud ang pagtabang. Gihangyo ni Villaluz ang hingtungdang ahensya sa gobyerno nga hatagan siya lugway o tugutan nga ipadayon ang ihang pagpanambal tungod kay daghan kaayo nga mga individual ang nidagsa sa ihang lugar nga buot magpatambal ilabi na kadto nga mga masakiton nga gikan na matud pa sa hospital apan walay kaayuhan. Sa DOH ang iyapong gistorya sa kuha about manggod sa mga doktor unfair nga nag-eskwela sila. So kinahanglan nga ila pug kung pa-eskwelahon. Nya wala man koy gihatag nga medisina about mga dextrose, tambal. Wala man koy gihatag kundi ang paghiling lang. Wala reklamo dol diri sa palibot ko. Wala reklamo. Magsugod og panambal alas 7 dili jud ko mukaon na unless nga dili ko mahuman og tambal. Yeah. So but masawat nga ang tagal sa imo diri taman alas 11:59 ng gabi. So pwede pa ka manambal diha. Tambal po ko alas 12 dol. Alas 12 dol. Okay. Nakita na mo sa imong video sa vlog nimo. Murag katingad-an di ba no? Unsay gibawal nimo sa ilaha nga bisan sa kwadol dili ko katuo nga ang taon nakalakaw. Pero dili tanan makalakaw depende man guna sa ato ang pagtuo. Isa pod sa atong binuhatan. Kung tarong pataglawas aning kalibutan kay ang tao man gud nasa laag na. Diha na lang mosampit o nakaila sa atong Ginoo kung naan na tay mga pagsulay. Pero nay bawal kanang dapat. Ang ako lang yung gibawal, mao bitang miingon ko dol bisan piso wala ko nangayo nila. Isa lang gyud ang akong gipangayo, ang dili mamalikas. Og dili mo Kaon og dugo.